Ha? Kaya itong tanaw ni mong gamot, kung nagpantay, kung yung di ano ha, oh, sakit. Sakit ko. Pero di pa rin kanina. Dili. Giduot na nimo. Oo, doon tayo na na. Wala. Oo, kung basa na na. Sa to, ini. Ibutang na imong gigunitan sa art nimo. Sa art nimo. Di. Sa to. Oh, itandang ko ng mga ano. No? Oh. Sa to, riputinit. Opera putas. Salbame. Sa to, riputinit. Opera putas. Salbame. Kani? Wala. Na. Wala. No, kani? Wala. Aki kira. Na. Kana. Tunot doon. Sa tour. Ripo. Tinit. Opera. Putas. Diba na? Sa tour. Ripo tinit. Opera. Putas. Salba na. Wala. Kamay na lang. Oo, doon kayo na. Doon ka doon. Sa to. Doon lagi ng sakit sa ilong. Oh, slide siya oh. Apil. Oh, dikit siya.